Mga kapuso, nagsugod ni atong May 8 ang Kapuso Bigay Premyo Panalo. 8 million worth of prizes ang ipanghatag sa palarang mga mudaog matag adlaw, simana og grand draws. Aron makaapil, timan ilang ang BPP. Palit sa unsaman nga mga participating brands. Ipada ang entries, apil ang inyong contact details sa Dropbox og atangi ang raffle draws. Promo period May 8 hangtod July 16, 2021. Magbantay lang sa fake news o scam text mga kapuso ug tutok lang si GMA o bisitaha ang facebook.com/GMA promos alang sa mga dugang detalye o announcements. Isip selebrasyon mga kapuso sa 71st anniversary sa GMA Network, mausab ang pag-kick-off sa serye sa mga Kapuso Fans Day on TV. Ubananta si Legal Wives star Bianca Umali nga mulingaw og sa samang higayon magpasalamat sa iyang mga fans sa tibuok nasod sa labing una niyang Fans Day niining New Normal. Ugma kini mga kapuso ha, ayaw ninyo si Piata, alas 8 sa buntag, ugma sa GMA Regional TV Live.